Igsuon kung unsa man ang imong mga pangandoy sa imong kinabuhi, kung unsa man ang imong mga desire sa imong kinabuhi, padayon sa pag-ampo ug pagpangayo ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan aduna gayoy maayo nga panahon nga giandam ang Ginoo para niana nga iyang ihatag kanimo. Nag-andam ang Ginoo igsuon og maayo nga mga butang para kanimo. Padayon sa pag-ampo ngadto sa Dios igsuon, pangayo kaniya sa kanunay. Tungod kay ang Ginoo nasayod sa matag usa kanato. Ecclesiastes 3 bersikulo 11. Nagtakda siya hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niya kaikag pagsusi sa mahitabo sa umalabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan ug hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Ang Dios igsuon nagtakda og panahon alang sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo igsuon nasayod gayud niya ng tanan. Busa padayon sa pag-ampo, padayon sa pagpangayo ngadto sa Ginoo. Gihadagan kita niya og katungod sa pagsusi sa tanang butang. Apan wala kita masayod kung kanusa kana nato maangkon. Only ang God lang gayud igsuon mao'y nasayod niya na. Busa padayon sa pag-ampo sa Dios. Tungod kay ang Ginoo igsuon nasayod gayud sa tagsa-tagsa kanato kakinabuhi. Nasayod siya sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Padayon sa pagpangayo ngadto sa Ginoo, tungod kay ang tanang butang adunay gitakda ang Dios alang kanimo. God bless sa tanan.